9 ka mga driver sa traditional public utility jeepney nga taga-Dakbayan sa Talisay ug lungsod sa Minglanilla nasutang positibo sa COVID-19. Ang report ni Femery Dumabo. 5 sa maong mga PUJ driver molupyo sa Dakbayan sa Talisay ug upat ang gikan sa lungsod sa Minglanilla. Kini ang gikumpirmar ni Talisay City Mayor Samsam Gullas ug Minglanilla Municipal Administrator Concordio Mejias. Ang maong mga driver gipaubos sa libre nga swab test sa Talisay City Health aron pagtabang kanila pag-comply sa usa sa mga requirements aron subling makapamasahero pasud sa Cebu City. Ang ilang rota gikan sa City of Naga, Minglanilla, pasud sa Talisay City ug lahos na unta sa Cebu City. All of them are already in Queensland and their respective areas have been already contact traced and locked down. Concern lang mi niani, that's why we're really hoping that LTFRB can come up with guidelines on how we move forward with this. Kapin sa 70 ka mga driver ang nipaubos sa swab test, 35 niini taga Talisay City ug 23 taga lungsod sa Minglanilla. Matod sa Minglanilla Municipal Administrator, daling giasulot usab ang ilang mga driver nga nagpositibo ug gihimo ang contact tracing. Samtang matod ni Joy Tumulak, pangulo sa City Toda, nga usa kini sa rason sa ilang matag adlaw nga roadside inspection ug pagpahamtang gyud og silot sa driver nga nakalapas sa kamanduan sa IATF kalabot sa striktong pagpatuman sa health protocol diha sa mga pampublikong sakyanan. Istrikto silang mo implement anang maong balaod, sila mismo nakakita na silang daan sa pasahero sa wa pa makasakay. So kung tan-aw nila nga wa siya anang face mask o face shield, di na lang gyud niya pasakyon aron madisiplina nato ang publiko. Gipahinumduman usab ni Tumulak ang mga sakop sa City Toda nga magmatngon diha sa ilang gihimong inspeksyon. Nga naa nga to sa atong mga kadalanan kay lagi doon na pa may pipila ka mga POJ drivers nga i-undergo pa og swab test. Ni hatag na kog instruction sa atong mga personnel nga dili lang gyud mopataka og duol sa mga drivers. So doon na lang gyud distansya. Uban ni Cleofer Lumayag. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.